full test sa akong solar panel sa mo ang total duha. Ako pala ni testinganan kung pila jud ang kuan kay ang nakabutang 600 watts daw ni pero umot gamay man. So gikan sa solar panel adto sa charger na is charging. Unja gikan sa charger ato sa battery. Gikan sa battery ari sa shunt battery shunt mo ni ang monitor sa charge ug discharging nya gikan diri sa battery 12 volts iyang invert mo ni ang 3000 watt inverter unja gi-connect na ang na bisa sa ang TV karon. So kana na nga battery ay nag-power sa TV ug sa kuan. TV ug sa router sa internet. So ang TV so ni-draw ang power 25 amps. 273 na 273 watts na minus 273 mo ng discharge niya. Ang remaining is 1 hour and 23 minutes. State of charge 98%. After 1 hour of 20 minutes mo na lang nahibilin 54% ang battery. Time remaining low voltage na.